The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Good day everyone, mayong hapon o mayong adlaw sa tanan na itong mga subscribers. O ganito sa kita niya itong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Diyos ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Padayon kita sa pagdupot sa atong paghisgot sa atong giduputan nga doktrina with the great power experiment. Okay. Now, for you believer, you know what to do. Halimbawa nakakunsay mong buhaton, aron ikaw mandam sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Panalang kanimo dili pa magtotoo, tumo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay, padayon ta. Atong gisgutan kagahapon ang kamanungdanon sa rebound technique sa 1 Juan 1:9. Kay ang labing klaro gyud kining 1 Juan 1:9 is the most basic provision alang kanang mga magtotoo tungod kay kung wa kini, we will never be able to experience the power nga gibilin ni Ginoong Jesucristo nga ni kanato ni ining kalibutan. Yes, yang gibilin kini alang sa atong kaayuhan. And get this, the great power experiment is true and real. Basig na pa'y nagaduha-duha ka ninyo unsa ka tinuod yun nini. Okay? But you see, God's arch enemy nga si Satanas, dili magyud siya buot nga ikaw magtotoo mo pahimulos nining maong gahom. Tungod kay ang iyang tumong, his goal for believers is nga sila mahimong miserable sama kaniya. Inumdum ka sa prinsipyo, misery loves company. You see? So, pagbantay yun, ining atong hisgutan na po ni, mahitungod ni arrogance skills, o ato ning giyatagan o memory aid na Operation JDA. Ang una nini, self-justification. Ikaduha, self-deception. O ganyan katulo, self-absorption. So, ay nagkalimti. Beware of those arrogant skills. O hinumdubi usab ang personal o impersonal love. Now, how do we use impersonal love? To review naman eh. Well, sige doon sa Kristo na kanayo, love your enemies. But how do we do this? Tubag? Impersonal love by the use of Bible doctrine. Ang espirituhan ng paagi. O ayaw kalimot, sa pulong sa Diyos, we love Him because He first loved us. You see? Kinigong impersonal love, balik luta. Imo kini magamit ngadto sa imong isig kaingon, isig katao. See? Impersonal love, ambot pasabot, wag yung kay gihambin o wag kay gitiner ng mga salas o nauna imong pagka-arugante o pagka-madinuntanon. Wala. So, limpyo ang imong pangunahuna. You have a relaxed mental attitude sa imong tratar sa imong isig katao. You see?
mamagtotoo ba siya o dili. So mo na ang paggamit sa impersonal love. Love your enemies. So, gamit lagi sa 1 Juan 1:9 to be able to enter sa operational divine sphere. Kay kini mao ang royal palace, harianong palasyo sa matag magtotoo. It's only the Holy Spirit who enables us believers sa pagbalik nato ngadto sa operational divine sphere. Kung atong tugutan ang Espiritu Santo to take us in the operational divine sphere. You see, siya may makadala nato ngadto sa sulod. Pinagi sa atong pag-rebound. You see, inig-rebound nimo, inigsugid nimo sa imong mga sala, mga personal nga mga sala, sala sa nahuna, sala sa dila, sala sa buhat, kini kay mahimo maning babag ug dili ni makapapuyo nimo dito sa sulod sa operational divine sphere. Mao lang ikinahanglan ng paggamit sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo, 1 John 1:9. O ang Dios naga-demonstrate kanang unsa way demonstrate binsaya iyang gipadayag, okay, ang iyang impersonal nga gugma pinagi sa pagpadala siyang bugtong anak aron sa pagpakamatay didto alang kanato dito sa cross. You see, God demonstrated His impersonal love by sending His only begotten Son to die for us on the cross. Now, diya sa 1 John 4:10, kini na kanayon, and this is love. He loved us. We love Him because He first loved us. 1 John 4:19. O I hope di na nimo gid kalimtan kining 1 Pedro 3:18. 1 Peter 3:18, for Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous. Now, how was our Lord Jesus Christ able to go through sa iyang pag-antos dito sa cross? Giyon sa maniya, paglahutay. Tubag? By the power of God. The great power experiment. You see, pinagi sa gahong sa Diyos sa great power experiment nga iyang eksperimentuhan yun. Hinumdumi diha sa Roma 3:23 nagkanayon kini nga ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Diyos. Walay tarong nga tao. No one is righteous. No, not one. What ay memo niya na. Kung gisakitan, ganyan na, mo na. God's word is really offensive. Apan, kung imo kining dawaton, imong angkunon nga tinuod yun ka ng imong kaimtang, na you are not righteous, then God will show you unsaon pagka kanang righteous ngadto sa iyang atubangan. You see? So, the Lord Jesus Christ remained righteous sa iyang unang pag-anidin sa kalibutan. And we are totally helpless kung bahid sa kaluwasan. We cannot do anything. Aron nga kita maluwas, wala. Gawas lang sa paghimong desisyon sa pagdawat kang Ginoong Kristo nga gibuhat nga kaluwasan dito sa cross. His full payment for our sins. Iyang gibayaran. Hingpit niyang pagbayad sa atong utang nga sala. So, aron maluwas ang tao, it's pagtuo lamang kang Kristo lamang. That's the only way of salvation. Kasabot ka?
So I hope na tuhok na ginanimo diya sa imong panumduman. Ang pulong sa Diyos God, nagahatag kanimo og kasiguruhan sa imong kaluwasan. Pinaagi lamang sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Dili pinaagi sa imong mga maayong binuhatan. Klaro man na diya si Piso 2, 8 ug 9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works. Underline that. Not of works, lest anyone should boast. Now, ang tinuod yung kaimtang na to, we are totally depraved. Ang buot pasabot, we cannot do anything about our salvation. Maginibot pasabot sa total depravity. You see, we are totally helpless. We have nothing. We are nothing. We can do nothing. Aron kita maluwas. Only the Lord Jesus Christ is the way, the truth, and the life. John 14:6. Unyayaw sa kalimtig atong 10 problem-solving devices. Gisangkap ra ba ni sa Dios kanatong nga magtotoo? Usa kini kapagi nga kita magmadinaugon. Mao man nga atong tumong. This is our goal, main goal of every believer to reach spiritual maturity. So, make use of the 10 problem-solving devices. And so on to. As a review, rebound, feeling of the Holy Spirit, faith-raised drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and ang imo ng pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo, occupation with the person of the Lord Jesus Christ. Now, ang atong Ginoong Jesucristo, gilansang dito sa cross, sa urasa, ito gilansang nila sa alas 9 pas buntag. Unyas pag-abot na sa udtong tutok, 12 noon, mituwaw na gyud siya. Amahan ko, dili kay usara ka, Diyos ang iyang gisangpit. Diyos ko, unang Diyos, Diyos kang anak. Diyos ko, ikaduhang Diyos. Diyos nga Espiritu Santo. Siya Diyos na bang nga anak. Diyos ko. Nga nung gibiyaan mo ako, mo kay usara man lagi ka Diyos. It was God the Father who imputed all of our sins to Christ. Ang Diyos nga bahan, mo'y misulob kanatong mga magtutuong mituo kang Kristo. It was God the Father who imputed all of our sins to Christ. It was God the Holy Spirit's omnipotence nga mo'y nagapalautay kang Ginoong Jesucristo to finish His mission sa diha nga mituwaw na gid siya. Pag-ingon, tetelestai. Humana ang akong mission. Ug mo inungdan nga kita nagtuon ini great power experiment. Kay gibilin ba gining Ginoong Jesucristo nga ni kanato. Uban niya itong pagtuwaw na gini tetelestai. 1 Peter 3:18, malikon ako. For Christ, the righteous, also suffered for the unrighteous. He was put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. Naungutan ako nito. Unsa ka tuibot pasabot sa spiritual death? I hope di na ni mo makalimutan po. Spiritual death means, paminaw, total separation of God, of man from God. Balikon ko. Hingpit
nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Mo kanibot sa espirituhanong kamatayon. Hebrews 12:2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Ang atong Ginoong Kristo mituwaw sa pag-ingog. Giuhaw ako. Iyang gipasan ang tanan atong mga kasalanan. Nagpasinsya gid siya. Nagpailog gid siya. To take all the insults, the beatings, the slappings, ilang gikulata, ilang gibunalan, ilang gihampak. Pasensya, nagpailog yun sa Ginoong Kristo tungod sa iyang gugma kanimo. Mao ni nakaluwas nato, paminaw, ang iyang substitutionary spiritual death. Mao to ang nakaluwas sa tao. Kay numdum ka, si Ginoong Kristo namatay sa makaduha. He died twice on the cross, spiritually o physically. You see, spiritually, katong sigop siyang tuwaw. Sa pag-ingog, amahan ko, anong ibiyahan mo ako. Diyos ko. Timo, hinanti mi, ikatilipis. O naiingon sa Grigo. O, ano is Binsaya, Diyos ko, anong ibiyahan mo ako. Buhi pa siya, litok pa ko siya. Kasi, apan, human niya to, he died physically. So may tuyo, physical death, to be resurrected when he said, into thy hands I commend my spirit. Ang kadtong iyang kamatayong espiritual, pagpuli to, substitutionary spiritual death, di Ginoong Kristo dito sa cross. Maura kadto ang solusyon sa atong tinuod ng espiritualong kamatayon. His substitutionary spiritual death at the cross was the only solution to our real spiritual death. Now, to be spiritually alive, aron nga ang tao buhi spiritually, siya kinahanglan nga matao pag-usap. Siya gisulti sa 1:3, 1:7, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, to be spiritually alive, one has to be born again by faith alone in Christ alone. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. John 3:36, he who has the Son, si Kristo kini, has life, eternal life. But he who does not have the Son does not have life, and the wrath of God abideth on him. Understand that. Si Ginoong Kristo namatay spiritually to bring us to God. And sa isulti si John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Ang cross, na diin ang usa ka tawo ilansang niini at the Bible times, mao kadtong ilang capital punishment. Ang cross ba, where a person is crucified at Bible times, was their capital punishment. Si Ginoong Kristo namatay didto to bring us to God. Inumdumi, the righteous na si Ginoong Kristo for the unrighteous natong mga katawan. Sa diha nga kita mo tuo kang Ginoong Kristo. Pagtuo, He will bring us to God.
O, ayaw ni kalimti. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Now, what rabay naluwas, pinagi sa iyang pagbautismo by being a church member, etc. No. Dili na mo ang pag-isa. Kaluwasan. Resulta na lang na. Manifestation lang na. Ang tinuod nga kanang paagi nga ikaw maluwas mo mo pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kung mo na'y matuod lintungan na yung kahulugan sa pagbautismo. Kaya ang pulong bautismo gikan mangula sa Grigong pulong baptizo nga kahulugan og pag-ila, identification, giila ka na kang Kristo. You have been identified with Christ because you believed in Him. See, 1 Peter 3:18 again, for Christ also died for sins once for all, the just for the unjust, so that He might bring us to God, having been put to death in the flesh, but made alive in the Spirit. Now, muta na ko nimo. Nganong kanang di man bahis kaluwasan kung imong dapiton sa Kristo diha sa imong kasing-kasing. Ngano man. Dili ra ba nimo ang paagi sa kaluwasan? Kana bang na mga evangelist, mga pastor, mga ministro mo invite Christ, dapitas Kristo diha sa imong kalag. Sayop. That's not salvation. It's not the means of salvation. Ngano man. Dili ka makadapit kang Kristo diha sa imong kalag. Kaya ngano man. Unsa unsa may hinungdan nganong di man kini mo ipaagi sa kaluwasan. Tungod kaya nga tong kasing-kasing malinglahon, deceitful. Nanas pulong sa Dios. Again, salvation is grace. Episodos 8:9. Sabi nimo, sa diha nga mutuo ka kang Kristo ingon nga imong manluluwas, luwas ka hangtod. Nagadungog ka. Hangtod kang turan nga maong kaluwasan. Dili ra ba na pasalig sa tao? Dili ra ba ako pasalig niya na? Pasalig na sa Diyos mismo. Sa iyang tugon, kabubuton, nga iyang kanang padayag diha sa iyang mga pulong. Unsa man gyud ang pulong niya, may tungod din sa mga buhat, 16:31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Nakita may kasultihan na tao ang Dios. Di ba mamakak ang Dios? Unsa iyang isulti garantisado ra ba na? Tumano nang yun na niya. Di na siya Diyos kundi siya mutuman. Siyang pulong gusto. I hope nakasabot, nakaklaro niya. So once you believe in Christ, you are saved forever. Kaninyo nga wa pa'y Kristo sa inyong kinabuhi. Naunaan nagmayo. Balad siya nagmayo. Hinugtuki nagmayo. Na usara rin ka paagi nga kita maluwas o mahilangit. Pinagi lamang sa itong pagtuo lamang kang Kristo lamang. 1 Pedro 2:24 sa isulti. Who, kining who, si Ginoong Kristo, who Himself bore our sins in His own body on the tree, that we, having died to sins, padayon lang sa pagbasa niya. So, kung bahin ni gani, o balik kagutan niya itong 10 problem-solving devices, usan ni sa mga pagsangkap sa Diyos ka na ito, ingon nga mga magtutuo. Only 8 of the 10 were usable ni Ginoong Kristo atol siyang hypostatic union.
Okay? What do you think we're not dili usable? 1 and 10. Dili man usable ang rebound niya. O kadtong unsa may ika na po occupation with Christ. You see? Nagkasabot ka ba? Akong balikon. 8 lang yaning 10 problem-solving devices ang magamit o nagamit ni Ginoong Jesucristo. Problem-solving device number 1, device number 10. Okay, ato tas Hebrews 12:2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Leviticus 1:3. A burnt offering represents propitiation. At sa panahon sa mga Hudyo, a sacrifice who was blemished and unclean was blasphemy. Pagpasipala. Kaya ang sacrifice good had to be unblemished and clean. Kini, kaamgid kini ni Ginoong Jesucristo. That's an analogy of Christ. So Leviticus chapter 1 verse 3, animal offerings. A burnt offering represents propitiation. Sa dihang namatay si Ginoong Jesucristo dito sa cross, ang tanan nato mga kasalanan, past, present, and future sins, gibayran ni Ginoong Jesucristo in full. Mo to ang sin offering. So my question is, why do some people still do some kind of penance and sacrifices? Is that not an insult? Klaro kayo. Wa man matunong na sa kamaturan. Wa man matunong sa kabubuton sa Dios. So, Lord, na mga tao who still do some kind of penance and sacrifices. That's wala gyud na dili na madawat sa Dios. Okay, Psalms 22:3. You are holy, God the Father. Ang buta sa buot. You are holy. Ug dinhitam o nung usa ka dawa ato ipadayon ni ugma ayaw sipyat sa pagsunod sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios o atong iduputan kining topic, the Great Power Experiment. See you tomorrow.